Samda ng 42 anyos nga inahan human natumbahan og punuan sa lubi ang ilang panimalay atol sa kusog nga ulan ug hangin sa Tupi South, Cotabato. Atong ibalik si Efren Mama. Maayong pagkaguba nining usa ka balay nga gama sa light materials human natumbahan og dakong punuan sa lubi atol sa kusog nga ulan ug hangin sa Purokto Barangay Crossing Rubber sa Tupi South, Cotabato pasado alas 6 Martes sa gabii. Matod sa barangay, gabok na ang maong punuan nga natumba sa maong panimalay. Pagdating namin doon is wasak yung bahay kasi yung puno ng niyog is makita mo, mahina na yung pundasyon niya. So, wasak talaga. Nasa loob yung pamilya. Atol sa itabo, swerteng naluwas ang unom ka miyembro sa usa ka magbanay, lakip na ang 46 anyos nga padre de pamilya. Apan gilayong ipatambalan sa ospital ang 42 anyos nga inahan, human makaangkon og samad sa ulo atol sa itabo. Padayong ginamonitor ang kahimtang niini. Samtang midangob sa laing kabanay ang maong apektadong pamilya. Pinalipat muna namin doon sa kapatid niya na sa katabi. Doon muna sila nagstay. Kasi balak namin kung wala silang istihan kagabi, kunin namin sila sa barangay. Doon muna sila mag-overnight. Nagpaygayon na og clearing operation ang barangay aron makuha ang natumbang punuan. Ginasulayan pa nga makuha og pahayag ang apektadong magbanay. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.